Commission on Human Rights miduaw sa haya sa duha ka mga anak ug inahan nga gitigbas patay sa ilang kaugalingong padre di pamilya sa Barangay Lutak, Syudad sa Naga. Sayra nato ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Ganihang buntag nituyo ang mga personnel sa Commission on Human Rights pagbisita sa haya sa duha ka mga bata, ang 11 anyos nga batang lalaki ug manghod niini nga 2 anyos nga batang babae ug sa ilang 32 anyos nga inahan nga si Jonelyn Jimenez. Nagdumili man sa pagpa-interview apan matud pa nihimo sab sila og ilang kaugalingong pakisusi. Sakritibuk ang panghitabo kalabot sa brutal nga pagpatay sa inahan ug duha ka anak. Gitumbok mismo ang ilang padre di pamilya nga si Carlo Camporidondo, 33 anyos, ang nihimo sa linuog nga krimen. Gi-hospital arrest pa si Carlo ug gikatakda nga pasakaan og kasong murder og 2 counts of parricide ugma kay holiday man karong adlaw. Samtang gipahibaw ni Mayor Val Chong sa City of Naga nga atimanon sa kagamhanan ng pagpalubong sa mga nakalas. Sa nahibiling anak, pangutan-on sa kagamhanan ng mga kabanay kung kinsi andam mo atiman sa nahibiling anak. Ipasusi usab ni Arsobispo Jose Palma sa Caritas Cebu kung unsay matabang sa simbahan sa mga namatay. Ikasubo natin kini balita, no? Pag-abot natin siguro, ikuha natin gyapon ng Caritas. So din ay kita matabang, but for the meantime, ampun kita labi na sa pamilya sa mga nalisdan nga nasa-atagan sa magpusog. Ang katong bata nga nahabilin, ato pa sa pangutanon ang mga parente at babae kung sa ilang una-una. No? Kung doon ay makatake nila, tamang-tabang na. Samtang adunay mga pribadong individual nga nipadangat usab sa ilang tabang sa mga nahibiling pamilya sa mga biktima. Ilabi na sa 7 anyos nga manghod sa duha ka mga batang namatay. Kinsa nakalingkawa sa linuog nga krimen human kini nga eskwela ni adtong Tungura. Gikatakdang ilubong ang tulo karong Sabado, Pebrero 1. Samtang sa pagduaw ni Cebu Provincial Police Office Director Colonel Jovito Atanasio sa mga police station karong adlaw, iyang gipahinumduman ng kapulisan nga kanunayon ang pagpahigayon og mga kalihukan sama sa social awareness ug pag-awhag sa publiko sa pag-report sa kapulisan kung adunay mga biktima sa pagpangabuso. Isip amahan sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo ang amo ginatagan importansya yung the prioritization, no? Kaya naa kami social awareness sa gamit sang atong platform din naagad mi Barangay Immersion Program. Uban ni Cleofer Lumaya Gogrod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.